Unsan sa tadiri nga. Ibawi ka nga. Nasuko na nato siya paritulis. Iharapin ni po diri ni kita. Ang sabing taon ka pre. Ato ning ipasabot niya ang atong drawing. Na karong adlaw ato na gyud siyang trabahoon. Ibawi ka. Nakadawat na pud siya sa ayuda karon sa DSWD nga 10,000 pesos lagi. Nya unsaon pa nato pagdula na niya nga nasuko naman nato gumikan sa atong gibuhat tungod anang imong gi dada. Ay kabala ka pre. Kung aton ning ipasabot niya ang kanang iyang kwarta aton siyang dawaton. Bisan pagpila na iyang kwartang iyang hatag ko atong dawaton kay total drawing ato naman ang hanay daan. Kita ka ni? Kita ka drawing nga? Kita ka? Di mo pa magaling gitoyot. Nakakita ko bisig di pa na nimo balihon. Ang nakaproblema kung sao na to pagpasabot anak niya o pagduol karon makako ka tagduol na ikaw. Pasali ka? Ako lay sunda. Pasunda ilang ko. Ikaw sunod na ka na ako. Ay pagbubuot mo pang mga litok ng para masuko siya. Aw, sige agad naman ko nimo. Ay importante makakwenta mo kagigata anak. Usa mo kwarta og imo supakon na akong gusto. Kinusam taong ko musupak nimo ay. Ako ba engineers? Ikaw unsa man karon? Engineer sa ko. Aw tala. Hello. Engineer. Oh, ikaw to si Engineer Bulayog, no? Sa episode ni. Ikaw mo gutong gibalita nga moy mo trabaho sa ako ang balay sa pagkakaron. Kay nakadawat kong ayuda engineer gikan sa DSWD 10,000 eh. Nya nakadugog istorya nga kini ikaw kuno engineer kuno nga buhat og balay nga 10,000 rang budget. Kaya nimo. O ako ipatukod karon engineer kay taon naman gyud nga wala na gyud ko kusugad papagyutino wala ang balay kunya ako kumakumpare pod wala na ko ato ikaw mo ako ikontak karon kay dako ba ni kwartahan 10,000 ra ba ni jadi kung gusto nga masayang ning 10,000 kay gusto ko nga makahigda jud kog taro makatuog jud kog taro dili na ko pamakog lamok kana na jud kay balay ba sige mo ra kay karon ta taon pabot lang gud kay na ako diri sa baydarohan ari to karon akong balay si pre kada engineer kada magtabi tao niya ako sa pagmukadit kana ako yung mga inatay nga mga bisita hindi ini mga war patay gyud ako ron sige engineer sige Pre, mahuli sa namin pre patyom dami nimo. may pa pre may kinakaroon na sekretaryo no di panguli mo pre kay ana yung oron ako na yung bato ron Ito patyom sa pagbuhat balay ni drawing. ano sa kanay mo drawing nga nang ipangingon mo 2,000 na idadara sa rin mo na yung drawing no 2,000 na yung pagay ayo ko nagig simple pre kini ko ganahan sa pito Kini ni pre drawing nimo niya pre. Amo na ning ida kay amo ning buhaton para Pauli ako mga kumpare. pre ayan lang pre kay ano nana ko ikontak kay engineer pre si engineer Bulayog kato si engineer Bulayog mao na siya mobuhat kuno sa akong balay nga worth 10,000 rat 10,000 ra budget Pre, kanang engineer ay ayaw na lang pre Kanang engineer bulay og mo pre. Wa nay bungbong balay mo na, pero kini among buhaton karon. Nanay bungbong. bulay ang pagangan lang daan kay engineer Bulayog. ay man to kay nga ra may bulay og kamo yun mga Bulayog yun mo kayo ha Pre, ipakita na mo ni mo tinuod pre kung unsa gimi ka maayong mo trabaho. Ang balay among barugon bisan pag pre unya pre ako pre natagbaw na ko na yung mapasalig pre katong nakakwarta kog 2,000 nakadawat kog ayuda 2,000 ingon mo nga gidrawingan pa ko nimo nindot pa kay pagka-drawing ang balay ha nituo pa ko gipalitan pa ta mo og snack ipakaon pa ta mo buwa pang baba ninyo kinaw sa snack kay manhiman nagtuo kog gibuhat ninyo drawing ni nya inyo ra ipapandong nako kung mag-uwan Kini pre, amo ana gyud siyang batos tinuod pre. Nana gini si aktual nga makita nimo pre nga sakto na gyud siya sa mga pundasyon, haligi, Pre. balay atop, kumpleto. Nagakog ko na pre. Karon dayon diri sa imong area yuta nimo among bangagan para sa haligi aron mapurma ang imong balay kanang gidrawing ni engineer ale. Kini imong balay pre 60 30 Kompleto pre. Nasuko na ni. sige Pero kumpleto. anin lang nyarap paghilo mo diha paghilo mo emok si samba hello engineer Bulayog kanang pwede ako lang cancel engineer Bulayog ang ato ang sabot kay ang akong makumpare ko naam ko dili karon nya nagpasalig sila nga ila ko mo trabaho ang atong gisabutan kay kuara man to G5 man to sukod sa balay nga 10,000 ila kay Kakabayan na imong engineer Bulayog gamay ka na. ay sa 30 may ilang ko nun sila lang sige salamat kay engineer Bulayog tanawa ha kita libaran na akong engineer ha manginaot
ko pre nga kining Jismail pre mubarog na yun ang purmahas balay. Kini yung purmahas balay ha? Oo, ginipulahan pre. Kaya gani tunang naon ninyo. Naay atop, naay bongbong, naay bintana. Mao gani. Ayuta nga grahian mo. Pre, mintras wa pa mi kasugod og trabaho, may mulakaw kay inig-balik mo kuman. Pagpalit og isnak, kay akong pangagan din dre ang haligi. Pila gusto na maligi? Ako, Unong pre. 80. Bisag pila ra pre basta doon na dyan tinuod ka balay. Yunong nitong sinsun pagkabas gid ato gini ha. Ako mangipondan kay nangisnak sa isnak. Amo son pais na ko nang kuan pre kitong sinsun. Gusto mga saba kayo? Oh, pagkabas may kahoy dito ng lumbing, upat na punuan to. Saan man to ninyo? Hindi dapat daw, dapat Ang tinuod dili kayo nyo mabaragon. Sabi tao. Oh, nya ni Jismail. Basta kay balay ninyo tinuod dili na yung drawing ha. Balay na ginatinuod. Sige, dili na yung drawing. Karon, ang imong mansion pre. Ano lang kanang biyata mo dire. Mo adto ko kadiyot sa kuang namkuro nang abot sa silingan. Paluto ko sana ko sila ito para paniud to. Oh, salamat pre. Eh para inig balik ko dire mapurma ng balay, makabuhat na mo, makapurma na mo sa mga iyahang mga layout. Nya mabtantag mga alas 12. Maniud to tanga to. Ay na tinibuok manok pre, Ay! kay gana nang kaon. Way problema pre, ang importante rin ko, way problema ng pagkaon pre, importante mo barog lang yung balay. Ah, pero kung gana pre. Sige. Eh, balik di mo, siguro Ah, na. pre. Dali Madali dito ka man. May raging wa kong supak ni mo eh. Hindi na bitaw ka. Madali. Uy, purman lang dili. Sukdi sa usap to kada ko atong mansion nga gibuhat nimo. Insisi sa to. Ay, hindi makadadon lang dito. Unsa man taong ka oy? Ano ba kay nagbalik ya kang natay ko ano dire? Naman. Baka na Okay di yun. Paano dito kung ingon nimo? Mao gani nilubong ta to kay ron kingon siya. Ni barog na gyud diri ang balay. Kauti. Nakam na. Kapuya na gandagan eh. Medyo layo pamanggod ang ipuyan sa silingan to aman dito niya. Ako apong tukuran nagbalay, ako dito sanahan. Pero at least ang ako ang silingan nakaluto na nya. Kuara ko to, lima ra ko to katinibuok manok kung ganda para sa mga umpare kay kato kung umpare kabalom kung madag ko katong kaon. Pero nipasalig man sila nga inigbalik na ko, makapurma sila, makaliaut na sila, makabangag na sila sa haligi. Kaya ako estimate ka ng balay na ko, mga nasa na sa mga buwan ka pinusa mahuman. Pero inigbalik na ko nga toron, kung doon ay agi ako makumpare, pwede increasean pa na ko ang ilahang kuan, ang ilang gipangay nga Jismail. Basta doon ako yung makita na nitrabaho gyud sila. Adtuan ako kay hapit na ba alas 12. Papaniud doon ako daan para kondisyon kayo. Inigbalik alaw na. Ato matakali, barog dito sa katong building gibagin ako. Kining mga engineers di di mo basta-basta ug mo lihok basta magkasindabot lang itang duha. Kapoy kayo ang kamot. Ahoy, ang kamot pinanga ko. Karon ni abot sa tong kumpare. Kaingon siya nga nagbarog-barog ra ta pero kompleto na yung mansyon. Oh, siyempre mo nag-ingon nga magic ba? Magic touch. Pre! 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 Ano pa dito? Ngaon eh. Ang kuan pre, lima ra to ka. Okay na to. Lima ra ka tinubok manok pre akong giloto pre. Kaya balo ba ako pre mga dagkong kay mukha. Wa ba may mga hamal ba ya. Kaya ako pre, ikalipay na ko pre. Di ako magmater sa ako ang yanda ro pre. Ako magmater kung usa kilay gasto nako. Ako alam pre nga. Salamat ko ninyo kay inyo jud ang tinurog trabaho akong building. Siyempre naman. Boss ko engineer pre. Asa ron? Mana? Upan na pre. Manag bangag o Oo. ang bangag lang? Di kompleto building na panay na nimo. Nakatukod Pwede na na. ka matuog na litso. Balay yung mana? Mana? Dali agawa mo sa kauras trabaho. Kami pa. Siyempre boss engineer guni mo mga kumpare unsam taon kay. Asa ron? Turo. Oh, tara, nagkuita. Dali. Pakit-on ka sa drawing ug sa balay ko. Oh. Welcome home, pre. Pwede na ka mo sud pre. Pwede na ka mo parking sa imong sakyanan. Ah. Pwede na nimo sudlan o katulgan. Bebe, ato ko na ang drawing nimo. Unyara pre. Akong gatag nyo pre, Jismail. Jismail pre. Ha? Jismail akong gatag nyo pre. Naipasalig mo nga ang drawing nga inyong ipakita na ko mo inyong sundon. Ha? Sundon kayo. Ako pre, nag-expect ko pre, kay ganahan ko pre nga makatog, makakita sa balay nga bago na ko. O sabi nyo game, sa balay sa patay ni? Dili. Balay gini nimo trawa. Kalayo ra sa drawing dia o kining imong Unsa kayo god? Tanawa. Oh. Kita ka Kuha na. kayo pre. tanawa, kanindot anang atop. O, tanawa ng atop, nag-anak ng atop. Ito pre ay. Ato nag-agi po ato kunin kayo. Mao gani pre, nag-alag eh. Nag-alag eh.
Sa masuri ko na. Tanawa, ang pultahan. Asa mo pultahan na? Tara, pultahan o, lingin. Mo ni bagong pultahan o, litis ni. Magtuwad ka musod. Bintana. Tanawa sa... Sara sad mailado may Kano pre. bintana, tanawa ko no? So bintana kadagan. Sliding window na. Tanawa, sliding window, pero daghan. Dagana. Sobra pa kanina. Usa pa may mulay pagitaon, grahian. Ang gayan pero tanawa, ang gayan pero ndot kay kay square na, square. Tanawa diri, pre. Gawas ka What you so next pre? Tanawa diri, oh. Oh, square na. Pwede mo markingan. Tanawa ko, tanawa ba? Likutir. Tanawa diri. Pre, ada ta kung gismil pre. Ada ta magkagubot ani ang gismil ba? Gismil pre. Usa ka pagkatuog na ko niya, masuod ko niya, tanawa ko masuod ba ko niya sa balay yung gibuhat. Magtuwad gani ka masud, no? Agay. Agay magkaya ako may natingkoy. Ikanili ko sa papre. Kita ka itong balay ay mo tinakamong. Minatagyan nga dagan na yung litso. Agad ka dubi. Ano lang kasuko pre, yun sa kalibo. Oh, ang blue sa kalibo. Kamu din mo magkablay.